Tek na vlog sa pod me para malinaw mo. Oh, hi daw si Jis. Ay, si Abby. Ay. Hi. Tu jangan itu. Hai, anak ba? Tu. Hay. Hoy. Hay ba? Dito ba Hay. tanda dito? Hay. Abby. Ay. Ay. Isa to ni Adto diri ganyan nagpa-picture la. Magkumakaila ato. Galinaw. Kagalinaw kaingon ko. Gikan siguro to sila nagtrabaho. Mo ako pagawa. Maura magdakakita og tuan ba kay nangalipay man pagbuwa na ako. Dagay na aras dula. Picture tala. Ko pagpa-picture pod. Nagpa-picture mi. Nya. Tagaan me. Nya, kaingon ko. Looy ko kayo to ako katingukan. Di anak naman kamot, di pa ko sumraman ko na. Tagaan kag kwarta. Si Wako pud gitagaan pakita wak. Tagaan sila kwarta. Ako dos kay kan pa mo itong tao. Artista man siya. So ako ading 100. Artista sa baga. Mga butan sila. mga butan sila la no. Murag Kung maayo pa to kay murag dili bisintingon ang mga mag-awag kayo noon magpa-picture. Gani bisan 25. Singinta ka tao ay makatag. Yagi ka po kag ni Siwak. Sabay, sabay. Unsa? Nagkunsa ka? Sapa! Sapa! Dagan pa siya kayo. Napa siya ito Sige kag anak. Napa siya ito yung kiyang. Katik. Di man daw tukiang. Tutok din daw ko ni maimot pindang. Jadi lang pangatawa kay sa kasiwa ko. Di man daw tukiang, di man tukiang noon. Katik na kayo. Yang anong wala pa man tong grills dire na tao. Kain na ito nagbanday. Ingon man umanon karon. Inya wa pa man. Naasi botsoy diha way. Aw. Ag bukid. Laon sa may handa na to, 3 months na si Blinky ron. Wala kay pa-cake. Anak-anak kanin gina. Wey! Sila pa ito gabi. Sige! Sige! Kana. Wey! Saan na ba sawa? Sawa! Sawa. Sige. Anak! Na. Yay! Lap, lap, lap. Oy, Anak dila. Anak. Ike. Weh. Wapa. A few moments later. isa la? Balik tadi mo kung bimsi ka ako sa duway. Wala. Lapad raw yung magkukya mga. Oh, nanghagad nag-inom si Lola. Isara man, maura man na. Isara. May malinawak dahil mo raw ka na si Madam Auring ba? Ay, pilang lapad? Say sinta. Sige la, palit Pepsi la. Pipsi daw nakikitagaan daw katong vlogger ay katong kuan. Gani, ara. Oh, penting ko. Bali. Pwede man iyakon. Mas tatabayot. Naghatag na ba ito silang mga listahan kay mag-live basa ra sa ako kay. O basin, mag-live ta, di nakakabasa. Ha?
Kasi nini pag live ta, di nakakabasa. Kaya hubog na ka. Pagdalain siya na dahil. Sige, inom gid lang. Ha? Ang sa? Pepsi. Asa man? Right. Sprite. Apa na? Dibida! Pila ka po? Isa! Lang, sa man Pepsi ka na. Oh! Oh, yun si Bin Up. Sige, mag-inpit si Dibida po. Dahil sinta ang senyor. Unya 25 si Dibida po makasabot. Pila ka senyor? Dua! Yan ako, Bikon. Murag umok siya ba may nipon. Murag vampira ba? Sana. Ang sala? Murag vampira. 4 kantos. Lagot na ba dito? Munsa mo katawa la? Ha? Munsa mo katawa? Murag vampira, may nipon ito nga. Binap. Naanay ka doon dito, kaya naglungag naman. Papa, oh, papa. Dali, dali, Nil. Nanel. La, mag-inom na pagkala. Nga naman di ay. Sa ligid tagaan. Ako kay wala ko. Tagaan ako ng 50. Kay gani. Aman, 100 ganyan. 50. Sige nga na magpapang kami yun. Sige ra kung kaon-kaon dito na. Gubnawap ka. Ikaw ko na yung tiyang inuunod na. Dire! Uy, oh. Ay, siya, pagkaan. Nga na ba yan? Maboslot na kayo mo kinaon ya inuun. Doon nga na magbukas sa tatang yan. Sip-o, nag-agad! Singot na. Singotan ko sa dalay sa Singot tong hilo. Nabay sip-o ni hilo. Singot. hilo din si Paul. Ang amang hinog naman. Saan pagtawa? Bukaw. Kakabuhi. Nga rin ba yan? Bira galing ako dunggan. Puto lang dunggan nga gamay tayo. Nakamatayon. Lang saan pagpawala sa sipon? Ha, ang sa to hakad. Sip-o ni isip na tungga. Basta halos isip na sa tinay madala-dali ra. Ay! Ay, mga tagikik. Uy! Lato ka dito la. Lato ka dito la. Paday. Mga kana ay. Namatyan si Lula. Matyan na po. Bakong kayo na nila ron. At bang dito ata yung mamata? Gubnaw pa kayo la. Tik-tik ko di ay nagpaabot ng tik. Asyas! Di may nagatag, di may nagatag. Di may nagatag, ganyan nagpa-picture, ipalit daw tanduay, palit po. Sinadagan, manginom. Ikaw ni Malanet. Ako lagi ka diyan masyabang kwarta. Sa lagi kwarta. Wala Diri na tata, ikaw na magganir kay mo. Anak ko kayo inam na ko. Gusto ko pa kuninay. Bukong baso, bukong baso. Nilay. Bukong baso. Suhan, baso. Sabog sa di ako ang kanina. Oy, kadagan. Gamitay ko sa kaya. Ay, ganyan dito ko sa kadakwa ko sa tension ba? Dadaga nag-ingon. Nanambok daw kuno ka nandag ko ako api. Kung saan nandag ko na miyahok na may noong tayo na may ngipon. Nambok silang baga. Dahil pensioner ba? Ganyan nga. Dagtag pila may imo kaon. Dagtag 20, 15. Kaipalit na ako og bugas.
Ikaw, unsay palit og bugas 15 pesos. Unsay bugas nga kuan ka na. Amo kung tandaan, 38 og minimum 38. Yang mais man, tagdo siya kini kung naababa tagdo siya ang kilong. Ingon ko nga, labihan ka na. O tinuod gani kita nagsurod man tang number no. O 20 ra gani ang imo makuha no. Kanang kuan, kanang tagaan sa kagatos. Tagaan sa kagatos kung 20 lang galing. Nakaroon. Ako siya 13, ako 15 man. Ang katong kauban na mo diri gisabyo lang jud niya 14 para ako magsunod dito na sunod na. Dugay. Sus kay 800 na yang nakuha kay ang change niya nga gikan Oktubre o Nobyembre, Disyembre, 8 man sobra. 8 man. Diyan niya sa bukod diri 15 bibuhat jud sama. Diyan ko. Ano sinya-sinya sa 15 na nila pangatawa dito. Kaya gipasurod man siya. Ingon na siya nga. Ingon ko, pagguwa na. Bagat kung dito kayo, ingon kag 20. Siya guwa man kung maingon nga. Mao niya ako pa. Ingon ka kay 20 ako kaon gihurot mo niya pagatak ang 8. Ingon ko kay, luwi man gudang 20. Ingon gudang 20. Sa pretty lang daan, Jay. Hindi mo mauli ka dito sa kuan. Kunya, ang 5 pesos. Hindi na magani pa iko sa biskwit. Kanang mo siguro nangilan siguro kag batasan. Kay wa may apo ni mo mahigda kay sakit niya dinhi kay natagak siya sa katri kay nag-burn out tagak siya katri. Ang iyang gibati kare ingkog silingan balanta ako yung tana maghilot-hilot nimo. Babae lang, babae. Babae. Kung nilad mo siguro ka kinaiyak kay wa may mukha sa imo mga apo. Kay kita ra ba mga apuhano? Kung maot galit ta mo dala sa ato mga apo, wa jud sa may mukha sa ato. Wa jud sa may mukha nato kay ngano di man kaubanan. Ikaw kay di wa may mauban nimo at mag-andam kadaan og kanang ispat o ang suga, butang daan mo ang lamparilya, butang mo gas, upan-kuhan o mag-burn out, magkay para magkandis lang ka, ikaw ragod isa. Ako di gud ko mahigda mo, bitaw lang ako mahigda katri. Pumrat ko diretso karon lang ko paghigda. Kuan siguro ka, huwa kay kuan sa imong mga apo kay kadaghan mo anak parehara man ta, anak 12. Di sa ato padagang kagapo, ang apo mga apo humot yung kanan sa ako mga apo tinuod. Umaadto pa ka dito sa amo ah. Humot ko sa ako mga apo. Wa apoy apo na ako nga mo. Kuan sa ako ah wala. Parehata nang kay. Di dalo siguro ka ba? Di siguro ka maghatag kun isog siguro ka sa mga apo maglumot ba ako ni mga apo. Ultimo, moingon ka imo mga anak labay-labayan ka bisa magduso sila og karne dili katagaan. Dalo siguro jud ka sa imo mga anak. Ako giingnan jud jalain maging sinupikan, ingon na po kung kadaghan man. Ingon wa man siya magtara. Kisay tililing ikaw or siya? Siya, ingon mo anak ko sa mga kauban. Ay, masabot. Lagi, o 20 imo makuha, tagaan, taga-is kagatos kas. Bisag di pa kumawa pa makuyang ber, tagaan, taga-jud, basta kayo mo na imo kasi tinuugay. Kaluwi po anak kaayo ng 20 pesos. Kada siguro oras ka mo. Ari po, nalayo po kong. Hindi, unsa ka tigda ato. Hindi ka ito ila itok, unsa ka ito lugara. Gatos. Manggatos, taga manggatos ko siya. Kung kanira ba dalo ka sa ato mga apo, way mo doon yun sa ato apo. Wala. Ayaw, pag ko ang nakay, siya raman isa. Shot na. Okay.